Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Mos aliquid adversus veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundi aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maayong buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kinigya po niyo bus nga lagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y paday makikuban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Lunes o gapit sa 12 na. Buwan mahigala sa Enero tuig 2026. Straight to the point. Karon mahigala mo ikalimang adlaw no sa Misa Novena Indaiken no sa atong kapistahan sa Balaang Bata Senyor Santo Niño. No, with due respects to maigsuon nga nasa laing tinuhan, apan alang sa mga Katoliko ikalimang adlaw ron no sa Misa Novena mga suking tigpaminaw. Straight to the point. Sa gyapon natagantag pagtagad ang mga issues nga may labot ang lungsod, nagbaga ang mga expose, nagunang mga reports, dinhi lamang gyapon mga higala sa atong pagaban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to may suktanan karon nga buntaga mga higala, unom na ang nakalas sa pagkahunlak o pagdahili sa Binaliw landfill. Straight to the point. Subay sa nagpadayon nga pagpangita sa nahabilin pang missing atol sa maong insidente. Straight to the point. 12 ang naangol samtang dunapay 30 ang namising. Straight to the point. Katarig pagtagad do butaga mga kaigalaan sa atong paman-uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Mahinaot ta mga kaigalaan no to kuha duga mga updates ani ang atong mga opisyales sa city government kay porbida dili malalim kini maong insidente mga sukid ug paminaw. Ang mga paryente sa mga trabahante nga namising, milagro ang gihuptan nga maluwas pa ang ilang mga mahal sa kinabuhi. Human pipila ka adlaw na ang nakalabay. Straight to the point. Ang ila mahigala mga paghinaot o mga pagampo nga unta duna pa mahigalay buhi didto sa ilawom. Straight to the point. Katanig pagtagad butaga mga kaigalaan, gigamitan na karon. Gigamitan na karon makatabang mahigala sa clearing operation ang usa ka 50 tonelada nga crane sa pagpangita sa nahabilin pang mga missing didto sa maong lugar. Straight to the point. Samtang ang lokal nga kagamahanan sa Dakbayan sa Sugbo nagtinguha nga adto una mulabay og basura sa landfill sa may barangay Pulog sa lungsod sa Konsolasyon. Subay ni sa pag-shutdown sa Binaliw landfill. Straight to the Apan point. ang kadagkuan sa mga residente sa barangay supak nga adto sa ilang lugar mulabay og basura. Ang uban nga mga LGUs. Straight to the point. Di ko no malalim sad sa mga tao nga tuwa dito kay nag-antos sa kabaho mga sukid tig paminaw. Unya doon na pay laing mga LGUs nga mulabay sad mosamot na. Nagatanig pagtagad robutagas to panuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Ang point. Mandawi mga kaigalaan doon na sa mga plan B usab kung asa nila ilabay itong ilang basura. Bitaha tong sa una Indaiken kay doon naman sa ilang area dito nga adtos na mulabay og basura. Og unya mo ilang balikan mga sukid tig paminaw ang ilang gigamit lang una nga transfer station sa Umapad. Ang ato dili mga higala sa Inayawan di naman magamit yun Indaiken. Mo na nakalisod unya nagsingabot mga higala ang sinulog. Straight to the point. Kata nagpagtagad robutaga sa atong paman-uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa laing bahin kadtong pulis nga na nipusil patay sa usa ka babae sud sa bar, ingon man ang iyang kauban nga tulo pa ka mga pulis. Apil ang ilang hipi sa lungsod sa Sibulan didto sa Negros. Di gihapon mutingog human sa mga panghitabo. Straight to the point. Samtang padayon kining gibilanggo sa kapulisan. Straight to the point. Katanig pagtagad robutaga mga sukid tig paminaw kay di man lalim ni ang anak in town to babae mahigala nga nagtrabaho sa bar. Nitingog na mga sukid tig paminaw nga kadtong iyang mama in town. Bisag didto to magtrabaho sa bar, dili in town to babae mga higala nga matod pa kini ni ang mutig entertain mga kagalaan sa laing pamaagi. Naa ko no to mga higalay trabaho na magtrabaho sa bar pero dili ko no to ingon nga hugaw ang iyang trabaho Indaiken. O gawas niya na kadto mo ang babae in town mo utoy breadwinner. Straight to the point. Unya nakakita ko sa picture ni mga babae Indaiken medyo may itsura sa ginoon, no? May itsura. O ang atong initial report nga nakuha, doon na mga higalay mga naghatag na tog info nga magpa-off the record lang.
dunay pagsilusilusay di ay nga nahitabo ni ini dito. Straight to the point. Ang atong kapulisan sa Negros dili mo tug-an sa tinuod nga detalye ining tanan. Straight to the point. Or malagmit ilabang haygalang tabunan kay medyo makauuwaw sa PNP organization or aron nga ang mga benepisyo indekin makuha nila nga kunuhay dunay usa mang higala ka pulis nga nakapusil dito sa bar unya ni responde ning tulo ka pulis pagresponde mao man ang pinwirong narrative pagresponde sa tulo ka pulis gidana ning maong pulis pagsakay sa sakyanan dito po namusil mao ni ang narrative nila sa ato pagkadtong tulo nga laing pulis nga namatay niresponde to pero ang dakong pangutana, dakong question mark nga sibaw gyud kayo nga kung niresponde pa ngano wa man maka-uniform. Straight to the point. Ikaduha kung niresponde pa ngano civilian car man ang gigamit. Straight to the point. Karon mga higala mi hinay-hinay bisag kana lang daan, maka-question ka na. Apan dunay mga off the record. O ngani nakuha man sa CCTV sa bar. Wa sila magtuo nga naay CCTV itong bar. Nakuha nga kining mao mga pulis kuyog gyud dito sa bar. Straight to the point. Naghappy-happy kay birthday di ay ni Hippie. Straight to the point. Di man mabakak. Kana mga higalang CCTV di mabakak. Kana landaan mga higalang pagpusil. Questionable na lagi daan sa ako naging bisag wa pa CCTV mo gawas. Wa pa mo gawas sa CCTV. Questionable na daan nga kung niresponde sila ang Hippie og lain duha ka pulis nganong wa mag-uniform. Sa to pa dili duty nila niresponde na sa kalit. Ikaduha nganon dili man police car. Kada daan dako ng question mark. O karon nilutaw ang CCTV nga uban de sila dito naghappy-happy. Dito mga higala sa maong bar kay birthday di ay ni Hippie. Straight to the point. Kada pagtagad ng buntaga mga kigalaan. Dalhon ng tato nila to sa pulis human pagpusil pero wa kuha ang mga higala ang tanang armas. Unya way pusas. Straight to the point. Sa pagkuwasta ng armas na way pusas nga sila man kuyuga ra dito. Di man to dakop gyud ay nga ingon nga responde dakop kay SOP man na. Ngano nagkapamusil pa man? Kung panalitan ng responde toong Hippie og ang duha ka mga pulis, pag responde gikuha ag pusil tong maong pulis nga nakapusil sa babae, kay ang nahitabo man gud niadtong bar, ang unang narrative mao nga kining maong pulis, wa pa maklaro hinungdan, ni pusil sa babaeng gwapa dito sa bar. Straight to the point. Pag pusil sa mga babae, niresponde ang Hippie og ang laing duha ka pulis. So kung atong tuha na mao narrative daghan na ang questions ngano man nga nakahimo pa man pagpamusil wa din nila kuha ang armas o gikuha lang armas wa din nila kapkapi kay napay laing armas ngano man la pusasi karon nilutaw mga higala nga dili day wa day mo responde ang hitabo day mga sukitig paminaw silang kuyuga dito sa bar silang kuyuga gainom-inom base sa nakita sa CCTV. Straight to the point. Wala na to sila nakapaminsan og tarong indeken. For safety nila nga kuhaon iyang duha ka armas unya way pusas kay pulo sila nakainom pero wala gina malagmit nga wa niya to dito disarmahan tanam mo ulit ta anak lang ba ngano man tungod kay dili man mga higala ingon nga responde o kanay mga kagalaan ang Negros Police Office mga sukid di paminaw bisag dili mo mutug-an sa tinuod no bisag inyong ilimong-limong ang kamatuoran mo gawas man gyud kay ebidensya mo gawas man Straight to sama the point. aning CCTV mo gawas man Straight to ang the ato point. lang unsa man ni isulti lang kamatuoran kay kanang babae in town nga namatay ang anak in town breadwinner to nila nangita po ng hustisya Straight to the point. mura man og kuan ba kini ni ang mura ba og ang mga tao ba nga nagtan-aw makaingon nga wa man ni mura man giway twas niya mura mag cover up ning hitabo ug wa pa CCTV di sa mabuking kay narrative nga ilang gipa dayag mga higala nga ang usa ka pulis nakapusil dito sa bar niresponde lang kining tulo ka pulis ang problema ang responding unit mao pa hinuoy na matay pod tulo so upat ka buok ang patay na to gabi una gipagawas pa nga namatay sila while performing their duties. Straight to the point. Sus Ginoo ko palihog ko no kay Negros Police Office sige migtawag ninyo bantog lang di mo manubag. Straight to the point. Niresponde to sila niya namatay taon sa ilang pagresponde sa katungdanan. Niya may namatay ang babae in taon. Kining tulo ka pulis nga nangamatay puston kinig flag sa ilang kamatayon. Makadawat sa saktong benepisyo apan kumusta taon tong babae? Straight to the Ato ni point. hatagag pagtagad robutaga sa tuban-uban mahigalan ning atong tulumanon inyong tulumanon.
Straight to the Kay point. nagtagay-tagay man si chief dito, puletandog. Kauban kining mao mga pulis dili day kay upat sa day unom day ni ka mga pulis. Straight to the point. Na among nga babae sa maong mga pulis. Ang tanig pagtagad rumutaga sa atong paban-uban usab nining atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the Kay point. dunay mga off the record, dunay mga silos-silos nga nahitabo didto sa sulod. Straight to the point. Samtang sa laing bahin usab mga sukid di paminaw atong hatagag kapag tagad mga kahigalaan ang dugang nga mga balita. Senador Amy Marcos nakakita og tigpanalipod human na bash pag-ayo kay nag-sleeveless pagsulod sa Basilica Minore del Santo Niño kalapasan sa dress code. Straight to the Si point. Governor Pam Balicuatro ni tabang og hangyo sa publiko nga pasayloon ang senadora sa mauniyang sipyat. Subay ni ini si Senador Amy Marcos nangayo na sab og pasaylo ngadto sa publiko labot sa iyang sulot og sleeveless didto mahigala sa Basilica. Straight to the Ang point. question ani ron, makapasaylo ba ang mga bashers o padayon nilang i-bash si Senador Amy? Straight to the Manay na point. kong pangutana mahigala. Samtang sa dugang mga balita sa kauluhan ato sa ngisgutan mga kaigalaan kay Porbida. Murag nabiyaan na tayo ng isyuhada. Labot sa Department of Tourism mga sukid di paminaw. Ang Malacanang mi sulti mahigala nga wa sila mga kaigala ay plano nga ila kunong ilisan si Cristina Garcia Frasco isip DOT Secretary. Straight to the point. Tinuod ning way plano o tinuod tong wa pa mo sugot tong ilang giingnan nga mo ipuli. Si Cristina Mahigala Frasco, DOT Secretary, bisag na palpak nagmaayo ang Department of Tourism. Hala, paugat na yun gihapon, paugat. Straight to the point. Nabiyaan in taon ta mga higala sa atong mga silingang mga nasod. Ang Vietnam, grabe pagsakas ilang turismo. Ang Thailand, ang Singapore, Malaysia, uban pang mga kanasuran nga atong mga silingan. Pero Pilipinas ni tibugsok under sa leadership ni ining Cristina Garcia Frasco. Straight to the point. Kanta nagpagtagad rubutaga mahigala. So doon na ni float nga pangan nga kinini ang umagad mga higala din ng Lucio Tanday. Mauni mahigalay instrumento nga ang PAL mga sukid di paminaw ang Philippine Airlines nga medyo na alkanse karon ni recover. Naka-recover ang PAL kini mo instrumento mahigala maong tao nga maoy giufiran wa pa mosugot. Inigod mga higalang taga-pribadong tao sad gud nga karabang ni tarong balang trabaho na itarong nga kuan ba og imong ufiran mo ingam na isaha ako sa nahunaon gamay ha. Nya kini mga higalang wa gyud mga performance kay klaro mao pa man mahigalay harakab kayo sa trabaho nga inana. O paugat yun mga sukid di paminaw bisag nabiyaan nagmaayong atong turismo under sa leadership ining Cristina Garcia Frasco. Straight to Ato the ning point. tagag pagtagad mga kaigalaan rubutaga sa atong pabanuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Ni float angan ni ining Stanley nang naa say expertise sa tourism mga sukid di paminaw. Dunay expertise mo nang ni float ang iyang pangan mga sukid di paminaw. Tagaan tanig pagtagad pero matod pa medyo ang Malacanang wa pa mga higala mura ning nanguyam ang Malacanang kini kay kamaog yun pero wala pa musugot samtang wa pa musugot Cristina naning kamot gyud mahigala hala kupot gyud mga kagalaan di gyud mohawa may pagkaliwata sa inginahan bisag mapildi na wa gigana mahigala mohawas kapitulyo to. Kini uban pang mga isgutanan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Sa serbisyo publiko, maaasahan mo. Mga balita'y detalyado